Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag na natong tanan. Kumusta? Adlaw dahil karong Birnes na pizza 17 na sa buwan sa Hulyo tuig 2026. Ug karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o si dili pa din no. Shout out dai ko no kang ah Anak Cleo Talermen. Okay, salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. Anak Cleo Talermen, thank you kayo idol. Ug sa tanan no nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Francis Caballero. Part 8 na ta no, mga followers no, part 8 na ta. Esquadro. Ikaw ka na pakita isog galing palangka, Mijol. Og kung si Misael man ang nagpailanga, iskwadro sa ikaduhang higayon. Patyon ko na unya siya, bangag sa ilong. Ikaw ka na buwatan na ni mo mahimo, Mijol Kaspal. Oh, Madam Sing, Ikaw ka na himo dali. Mientras wala pa nahimo sa kapal sa organisasyon. Kanay mo hingon ng Misael ba? pangitaon ko gyud kadtong Misael. Ug kung mahimo, pangitaan ako pagi aron mo lugwa gyud siya gikan sa iyang gitaguan karon. Sige. Ikaw ka na bahala. Nakita ko nimo ang kaagresibo nga mapatay og tao. Nagapanimawas di ko sa duha ka mga hayop nga nagpuli-puli o panamas-tamas na ako, Misael. Lina, Sinudanan palang kinitanan. gusto ka. Taas pa kay taglatasol. Naano to'y agi. Og tanan pulos malampuson. Og way sabit, Misael. Hinaot nga makasustiner ta og makalawtay. Hinaot pa unta. Hinahinay na yun ay ninyo silang gipanghipos. Sila ang kauban sa kagaw nga Major Gaspar siya diyang gihukman na unta ko sa kamatayon, Sir Mark. Mausan ma silang apil sa ni Pahimos na ko, General. Mao nga, gipangayo ko gyud sa eskwadro nga ako'y mutira nila duha. Kinsabay magdahom nga nagkahiusa kamong managsamang biktima sa kabangis sa kagaw nga Major Gaspar. Natagbaw ra sa ko sa kupanimahos. Human makitang miligdas ang duha ka mga kagaw. Og matagbaw ra sa bunya ko sa akong panimahos. Kung muhagba nga wa na'y kinabuhi sa mga kamot sa eskwadro, ang tagaw nga Major Gaspar. Ang bahin sa mga suod ni mong higala, Misael. Pinangka ko kay sila. Apan wa ko magdahom. Nga makahimo sila nako niya to. Kaya ba nimo silang papason sa dagway ng kalibutan na, Misael? Wa ka makatubag sa pangutana sa General Marcania. Lina, Nagasabot kayo ko sa mga gibati. hangtod karon. Maglisod pagid ko sa pagtuo. Nagiluiban ko nila. Ilabi na gyud ni Bay Sarge. Nga mo ipinakasuod kay na akong higala. Maglisod yung ka sa paghimo sa imong panimahos. Kung mao'y mo patigbabaw nimo ang inyong panagikala. Di kasilagan ko sila. Kidumtan ko sila. Ato na ba silang isunod nilang Martin Buaya? Og Nicolas Manyak? Lina, Desisyon na yun. Kinaaragyo ko sa imong luyo pirmi. O sa man, hukman na ba nato sila sa kamatayon? Naibaw ko na naapas siya karon sa pagduha-duha. Medyo alanganin pa alang niya ang pagluwat og desisyon. Aron hukman sa kamatayon ang duha niya kahikalang mga traitor. Dad, sila ba ang mibuot sa pagpatay sa duha ka mga tao? Oh, iha aliha. Ay, Nahibaw ka ba og unsay kadaot nga nahimo sa duha ngadto kanila ni Misael ug Lina? unsa, Daddy? Mga kagaw sila. Mga tao kadto sila ni Major Gaspar ug apil kadto sila nga ni Puli-Puli ug pahimos ni Glina. Ug apil sa planong pagpatay unta kang Misael. Unsa? Nanimaw sila sa mga tao nga may kalambigitan silang tagsa-tagsang gidangatan, iha. Pero Dad, nga nang kinahanglan man yun nga ilang kumkumon sa ilang kamot ang balaod. Dili na nato ka nalalisan pa. Nahibaw ka na gyud kun unsay akong baruganan. Excuse me, iha. Nahadlok ko sa mamahimo resulta unya ni ining tanan. Nabala ka kay ko para kang Misael. Nang dibi. Ay, kanahan ka man. Niya ka na, Sub-Sarge. Unyag magkaabot mo nga ni og si Misael.
Buhion ka ha ka. Oh, nang, Ikaw ba? Gahe sa kay kag-ooy. okay, di taon mo bahar ang kasuko ni Bay Misail ako nang. Ay na lang pagdahom ana, Sarge. Bala na. Magigatuban ligod ko ni Bay Misail lang. Oy, gagoy. Mamahimo lang unyang sayo ang imong kamatayon. Kay patyon ka manggid sa akong anak na inyong nasadaan. Para makabawas kisya na ako nang. Itugyan ako akong kinabuhi niya nang. Sarge, Waug to akong kadlo karon ang akong gibati ng dibi. Ang panimaos ni Bay Misail og silot ni Major Problem din ako. kadi ato budayon mo palaban kang misael sa matag higayon nga naamoy ka atras. Pero unsa ba inyong gibahos, ha, Sarge? Nakusinsya na taon ko sa akong gibuhat nang Ay, gipakigsultihan kong akong anak o gihangyo ko siya nga pasayloon na lang ka. Pero nahibaw kag unsay iyang kisulti. Unsa man nang. Wa ko no'y kapasayloan alang sa mga traidor niyang higala. Mao gini sulti matag panawag niya nako ng dibi. Ay, ako pa nimo no may pagmagpalayo ka. Asam sa kumularga na nga, wa mo ko'y kaliwat sa mga laing lugar. Ay, naunsa dani. Anawa na tay mahimo. Paabot na lang yung kas imong katapusan. Nang, Mag-amping kag yod. Kay waog tuo ang nagtinguha karon nga patyon ka. May jam. Natultulan na nila ni Saddam ang nahimutangan karon ni Bay Sarge. Boss Major, Dili na ka mahimong magapangilabot ni Bay Jam. Kay nagkasabot na ta. Yahukma na siya nato sa kamatayon. sige God. Ikaw God, mauman ka ha. Waman ko si alias Buy Bangag. Aron mo'y mangulo sa pagkuhang patay ni Bay Sarge. Boss Major Gaspar. Buy Bangag. Dako ang akong pagsalig niya. Aron mo'y mohipos atong talawan mong higala nga si Bay Sarge. Dako ang giday kaayo ang pagsalig mo kang Buy Bangag, no? Boss Major Gaspar. Oo, tungod kay professional hitman siya. Dili liba, ug dili kay basta-basta lang nga pagkakilar. Mao di ay nga bisag ipakita na nako ang akong katakos aron mo patay sa mong gisugo nako. Wa gyud kay believe, kay di man ko professional hitman, mao ba? Kusunada lang ka, pero dili kasama ni Buy Bangag. Nga trabaho niya ang mupatay og tao. O boss, rin di ay kayo imo hapag-ila sa ko pagkatao, no? Boss Major Gaspar. Gigamit ka sa wa pa si Buy Bangag. Ug dalipay ko sa gipakita ni mong agi ba dyan? Sagde lang, boss. Okay ra, matirang matibay. Matirang matibay, Boss Major Gaspar. Oh, uy, Matirang matibay. hangaway. Matirang Hoy! matibay. Bajam! Balik ka ni! Bajam! Kaya, layo rigi kay kas abilidad ni alias Buy Bangag, Bajam. Wa rakas bangag sa ilong ni alias Buy Bangag. Wa na yun ni Ayo. Husto si Bay Sarge. Dakong sayop ang akong pagluib ni Bay Misael. Uwahin na ang tanan aron magmahay kay nahitabo naman. Kasilag na mo'y gibati ni Bay Misael namo ni Bay Sarge. Unsay akong ikalagad, Boss Major Gaspar. Buy Bangag, ubaningay kong mga tao. Aron kuhaon si Bay Sarge sa gitaguan ini. Okay, boss. May problema na. Karon dayon. Oh, karon yun dayon. Kuhaon nga buhi o patay. Bangag sa ilong. Patyan ninyo siya. Paingon na diha sa mo nahimutangan sila si Buy Bangag. Uban sa mga tao sa Major. Pangandam diha Bay Sarge. Salamat sa mong pagpindot ako, Bayjam. Higala ko ang tunay. Sukol gyud ha? Og timan matirang matibay Bay Sarge. Oh, Bayjam. Matirang matibay. Ayaw itugot ka makuha kanila. Ipakita nga makamao ka mo sukol. Aron bation og kulba ang Major. Kay ubos ra kaayo ang iyang pag-ila nato Bay Sarge. Sakto si Bay Sarge ang gingon. Bahala og mamatay sa mga kamot ni Bay Misael kaysa mamatay sa mga kamot sa Major.
Bay Sarge! Gawas niya ng payag ng imong gipuyan. May tuyo binimo. Gawas na diha, Bay Sarge! Di ko ninyo makuha ang buhi! Ayan po'y bangag! Andam ko maging kamatay ninyo! Ayaw kong pakasok ka, ha, Bay Sarge! Patyur yapon ko ninyo! Usa! Suklado mo! Andam ko maging kamatay ninyo, boy bangag! Hamugiro na kayo kaya mo sukol na mo, Bay Sarge! Tago mo! Tago mo! Tago! Sukol mo dito ka na. Armado sila ng karan. Patay si Ferdinand. Tuwas, nilagan. Kaabdi ka ng tumbling ni Bay Sarge. May abilidad sa ditohan na. Duhan lang nabilin sa mga tao ni Mitchell. Kaya patil ko sa... Karoon ka lang yun ako, Bay Sarge. Saddam! Bin Laden! Buk na yes, Bay Sarge! Hey! Di may mong malupig ko nila. Suklan ako sila balag mga matay. Ang duha ka tao. Nila sila paingon sa akong nimutangan. Huwag ipabutan ko nila. Makitigi ko niyo pulos sa mga dakutan. Naigo na ko ang usa nila. Usa na lang og ka ng boy bangag ang akong tingwaon nga mapukan. Sinampat! Naigo na saan si Bin Laden. Kami lang si Saddam ang nabilin ng buhi. Kuha siya, Saddam! Isalig ko niyo ang pagpatay na tawala! Liputin mo siya. Dari ko na pitawagi. Nakuha na ako siya. Patay na siya. Saboy bangag na lang. Ayaw paglihok, Bay Sarge! Boy bangag. Nagtiyon ko tumong ni mo niya ako, Armas. Mamatay ka o dili oras kung masayop ka sa imong malihok. Kinuo ko. Ikaw na mag-igon ako. Pasalo ako sa tanan akong kalapasan. Napatay mo ang tulo ka mga tao. Isunod ko ito niya. Mamatay ka, Bay Sarge! May nipusil kang buhay bangag. Ano, Bay Sarge? Palayo na tayo ng pita, Bay Sarge! Bayam! Huwag ko magyahom. Gaingon pa rin ni Ato kahit si Bay Sarge. Nagtuo ko og liba kay Talawan. Apan iyang napatay ang tulo na ko ka mga tao. Tanday ko dili ka maok kilatis tao, Medyo Gaspal. Ikaw ka na dahil noon ka na liba ba? Oh, Madam Ching. Kaya among panahon ako tao sa Malkadalagon. Kalaboy bangag ba? Siya na na hospital ka igo ko siya sa usan mo katao talaydol. Ikasubo ko kayo kinahitabuha, Madam Ching. Huwag yun ako didamhang nga ngilngig masabdaay o katakos si Bay Sarge. Nga ako lang di pa kaubos. Kumpiyansa ragid kay ko. Karadag ka na patay sa kumpiyansa pa. Dili ka ha na alain ni tabang sa imo ingon, Bay Sarge. Oh, kinsa man po na. Bangag sa ilong. Si Misael, nakaaway na makini niya. Bay Sarge, anhin lang una taning payag nilang konsihal Baruksing nga nagumbaw sa dagat. Ubay jam. Mayo gani kay buutan kayo ni sa dihang gihangyo nako. Nganhin lang una tapalabay og pipila ka mga adlaw. Ay, salamat itaon. Nindot sa ling dapita bay jam. Kay bugnaw ang huyuhoy sa hangin. Gikan sa dagat. Mao lagi. Bay jam. Salamat kay sa imong pagresponde nako ha. Ayaw ko naghuna-huna, Bay Sarge. Kung wa pa ka bay, patay na unta ko ron. Imo kong giluwas gikan sa kamatayon bay. Gilabanan gigon mo bay jam. Bay Sarge, Abi maguni mo. Namat, bay. Di ko makahimo sa pagtalikod ni mo, bay.
Mo ni akong giingon lagi nimo nga matirang matibay. Unya bay, sa may plano nimo karon nga naangin naman ka nako. Mupauli pa nga ngadto sa balwarte ni major problem. Nakakita si Boy Bangag sa kong pagpusil niya, bay. Mao nga, mahibawaan ra gihapon sa medyo nga gitabangan, tika. Namong katungod ako bay. Musa, mag-amping ka ilabi na kay imong napsilan si alias Boy Bangag. Huwag yun mo tinud na. Lagi, ang nakasayop na ko, kay nganong wag yun ako siya tiwasi. Sagdi lang bay. Naroon niya'y hustong higayon para atong tawana. Kumpirmado nga si Dan Cervantes alias Boy Bangag ang napusilan ug naa karon sa ospital. Swerte pa gyud, nga wa mo hagtos ang iyang kinabuhi sa mga kamot sa nakapusil niya. Taas pa gyud og kinabuhi ang igsuon nimo gayna. Alang nako, mas maayong adto siya madisgrasya sa laing mga kamot. Lina nagduda ko nga sila si Bay Sarge ug Bay Jam o ilang gikapinusilay. Oh, Misael, Alang nila nga wa masuhito sa duha. Dili sila basta-basta ug katakos. Mga kriminal sab sila si Bay Sarge ug si Bay Jam. Nere ko sa labi ining ospital. Kani mo tanga ni Boy Bangag. Ang mga pulis nga na-assign din murag yan, paingunang ma-pull out. Tuwa sila sa may exit. Mayo hinon. Mao ka na akong girason, Pospicture. Mayo ang gibuhat mo, alias Boy Bangag. Naamde mga kaso tumatao ni mo, boss. Sila si Ferdinand, Saddam ug Bin Laden. May kay giingon mo ni Adto sa pag-alibay kunuhay. Nagida ka itong mga tawhana. Aron uta patyon. Apa nakakita ka gihigayon. Nakasukol ka. Bisan og samaron ka na. Boss Major. Wala ko'y laing agi nga nauna-unaan. Mga pinunitan ko lang sa itong mga tawhana. Way mga address. Mao ba na, boss? Puwerte yung lusuta. Marunong ka yun, Boy Bangag. Pero ang panghutana, anong wa kamoy nahimo? Batok sa nag-iusara lang nga si Bay Sarge. Nasayop ka, Boss Major. Kalit nga ni Buto ito si Bay Jam. Umayar ka po sila ko. Sa? Oo na, Boss Major. O nasayop ita sa itong pag-underestimate nila, boss. Kay siguro sa kung nakita nila, dili mo na sila basta-basta o kaisog. Boy Bangag. Mao na, boss. Si Bay Sarge nga giisip atong tanawan, giyano lang niya ang makikpinusilay. Ug napatay niya ang tulo nimo ka mga barako. Nahitabo na. Dahil na ka na nato isgutan. Basta kay tuison ug tuison yun nimo. Ang matuod ng mga pangitabo. Aron dili ka mo sabit, ha? Alias Boy Bangag. Pilanoy. Ay, ni araman ni ka din sa loyo aning dakong bato sa baybayon, Bay Sarge. Nala ko'y ginahuna, Bay Jam. Unsa man. Bahay ni Bay Misael nga moya kong manalapan. Pero ako nang kaaway karon. Kalimti na ka ng bahina, Bay Sarge. Nausab na gid ang dagan sa pangitabo karon, Bay. Kumanat to siya luibi. Tinuod ka na, Bay. Di nasama ka ni ato nga masangpit dayon nato siya aron mangayo tagpakitabang. Sangko sa langit akong pagmahay, Bay. Di basulan akong pag-ayo akong pagluib niya. Gusto na na, Bay Sarge. Sakitan lang ka nga maghuna-huna bahin, ana. Kalimti na ang mga nahitabo, Bay. Gimo nun ako, Bay Jam. Pero lisod kayong makalimtan ilabi na magsigig tulisok na kong konsensya, Bay. Bay Sarge, matirang matibay. Mao nagtiman ikanunay. Bay Jam. Tanang nga to si babaw, Bay. To'y gida si Konsihal Barok si pagkaon. Sudla na to ni atong tiyan kay ganihara ni gakutoy. Tara, Bay Jam. Finally, natun-an na ninyo ang duha ka sunod-sunod ninyong misyon. O, General, dili na nato dugay-dugayon, Misael. Naandam na sab nako ang improvised explosives. Inaot nga wa pa mo bahar ang akong templada sa paghimo ini. Isali ko sa eskwadro ang kalampusan ng maong misyon. Amo ka ng paningkamutan ni Glena Sermart. Mo level up na nakitay ways up monitoring center aron guided mo sa inyong matag misyon.
Mas libing maayo hinuon, General. Ikaw, Glina, mo'y muhimo ni ini. Kinahanglan nga nakaling kagyud kanunay sa communication center. Salamat kay mas gihimo pa ninyo nga labing sayon ang among mataglakaw ni Glina, Sir Mark. Oo, Misael. Suportado ang krusada sa ubang mga kadagkuan nga naa sa PNP ug sa AFP. Nga hilom kaayo nga nakikausa ka na to. Excited ako na ining umabot na mong misyon sa Esquadro, General. Pagkapadasig kay namo ka ng balita, Sir Mark. Salamat kay naapagiripipila nato ka mga kadagkuan. Ang ana ay pagpakabana sa matuod karon nga kahimtang sa crime rate sa atong lasod nga may kalabutan ining drogas. Daghan pagyudunta ang nagpakabana. Apan nga hadlo kay lagi naa sila sa posisyon sa gobyerno. By the way, Glina, ihatag ko nimo ang link ni Codename Weasel. Oh, Codename Weasel? Weasel, nagsubay na mi karon sa A. Del Rosario Street. Diretso lang. Tinikabot sa intersection. Liko sa to bypass sa traffic na highway. Copy. Gawas mo sa corner Vertugaso ug Minyosa Junctions. About 50 meters away, mao ng Double J Square, diin nga naa ang target. Thank you, Weasel. Copy. Niyan na ta. O Glina, Lain na sabihan ni karang mga drug personalities ang mamaynos sa naong sa kaliputan. o Glina, duha ka mga illegal drug masters ang nakalinyada nga papason karon sa eskwadro nga mupiang sa ilang operasyon. Glenna, do you hear me? Kadiyot lang, kay naimisahe si Weasel. Yes, Weasel. Naa sa right wing ang sakyanan sa target. Sa right wing siya mo plastar sa explosive, kay dili na siya makuha sa range sa CCTV. Salamat, Weasel. Copy. Unsa iyang mensahe? Nipilit sa ilaw maning SUV ang magnet sa bomba. O nasit na po din ning keypad nga cellphone ang kontrol sa oras. Pagdali na ko sa pagbiya din eh. Ready na kayo ko sa atong exit point. Paingon na siya sa iyang sakyanan. Kauban ang iyang alalay. Nga mo'y nagkunit sa atas si Case. Musakay na sila. Larga! Five, 4, 3, 2, 1. Ha! Milampos na sa una na ito mission, Glina. Napaulbo na to ang sakyanan sa usa ka drug lord. Oh, nilampos na sa bang esquadro sa laing misyon. Good job. Mission accomplished. Proceed sa ikaduhang mission ninyo sa Esquadro, Glenna. Okay, Weasel. Please, clear the area paingon sa ikaduhang misyon sa esquadro. Naay checkpoint sa Arriba Highway. Divert your route to Plan B. Thanks, Weasel. Musuot ta sa mga diversionary roads aron malikayan ang checkpoints paingon sa ikaduhang target. Isali ko nimo ka ng bahina, Glina. Sunda lang yun ang instruction sa Weasel. Sa esquadro ato kauban, Alyansa de la Lord. Kaya ka-eksperto sa improvised explosive ang nagpailang nga eskwadro. Wa na'y lain siya si Misael. Unsa? Siya ba ka na expelled sa himo explosive? Improvised explosive? Oh, darling, Madam Jane. Taas siya abilidad nga ingon yanan. Tungod sa suod niyang higala kaniadto nga usa ka Muslim extremist. Ako na wala labot sa iya abilidad. Ang importante, namatay siya ba? Dad, headline na sad karon sa mga balita ang gihimo sa nagpailang esquadro. Duha gyud ka mga sakyanan nang gipaulbo. Samtang sakay ni ini ang mga drug lords ug mga alalay sa lain-laing mga dapit nga sa ato pa naibanan og duha ka mga drug lords. Daddy,
Sigurado ko nga nakapaneutralize gyud ang maong hitabo sa kasamtangan nga drug trade nga hitak na gyud kaayo. Ambot kung unsa gid kay mamahimong linugdangan ni ini daddy. Pangulbaan ang dagkong sindikato sa drogas nga konektado sa triad. Unfair man gud nila ni Misael ug Miss Glenna, Daddy Mart. Wada ka na ang maong kabalaka, Iha Alia, o ipadayon ang imong pagsuporta alang sa krusada. Pero, unsaon naman lang ha? Kung mulik ang maong sekreto, Daddy, nga kining vigilante attack sa nagpaila nga eskwadro, suportado ninyong pipila ka mga retirado o pipila sab ka mga aktibong men in uniform. Oh. Dad, ako'y napalaka ni ini. Nimo, ingon man nilang duha ni Misael ug Miss Glenna. Ambot. Ambot kung husto ba ko sa akong desisyon nga gisuportahan ta ka, Daddy. Wa ka masayop sa imong desisyon. Busa ipadayon ug wad-a ka ng imong way hinungdan nga kabalaka. Dad. Isilsil sa imong alipatakan ng tinuuray nga tumong sa krusadang kausaban sa nibalik o kaguliyang natong katilingpan. Di man nga matag kausaban, natural lang nga naagyo'y masakripisyo, naagyo'y makompromiso. Ug niining puntuha, kinabuhi mao'y nakataya. Sumaha lang gid nimo, Dad. Iha Alia. Excuse me, Daddy Marta. Nagkasabot kaayo ko sa gibati karon ni Iha Alia. Doon na siya sikreto o espesyal nga pagpakabana kang Misael. Dali nga nahog ang iyang pagbati sa maong tao. Ambot og nga nunggaan man sab kaayo ang iyang buot nga to ni Misael. Nagsugod pa lang kini, Iha Alia. Taas pa kaayo kini og latason. Gani wa pa kini kasiguruhan. Apan ang klaro og tataw, mao nga manglimpyo gyud ang eskwadro sa mga hugaw og dunot nga mga sagbot sa katilingpan. Purelon gyud ang mga kagaw. Wagit ko magkasabot na ako kung ganong kaan manggit kaayo nga akong buot kang Misael. Bisag unsaon ako, mubati gid ko kabalaka. Og dili ko mahimutan nga maghuna-huna niya. Daling palangga, medyo kaspal. Kanay rahinay na nato, batyakan pa. Anam nakahinay ang transaksyon sa illegal tulugas pa. Siyempre, tungod kay duha ka mga dagkong drug lords ang nahipos sa bangag sa ilong nga eskwadro. Kamo sayas po'y bangat na daghan talabaho. Uy bangag ba, kumong pamanto, gikan nga nagagawa sa ospital. Kanay squad lubang, kanalami paksyon ba? Pero, kamo ka kinahanglan una, patay sa katuduhan ni mo mga tao talaydol. Katugod jam o sags. Mahipos lagi unya na ko sila, Madam Cheng. Gusto ko ka na ikaw, dali. Tala ikaw ka na focus. Pala patayan na iskwadlo. Madam Cheng. Kana ko gusto wag nang sakhimbit. Kana vigilante nagpahila iskwadlo. Naparalyze gyud ang atong mga transaksyon sa illegal drugs. Kung magbayad gyud unya ka ng eskwadro o ang iyang kauban nga Lady Rider. Kana ko san istulis na maayo. Alagi yung kay stress, Madam. Istulis, oy! Karahatag hasod sa ako, Kana vigilante iskwadlo laki. Ana po na tayo kauban Lady Rider. Kana na ko kinitekto sa dulate leading ba? Tinood yun ka, Madam Cheng. Daling palangga. Mapitado gyud kaayo ang atong drug trading nini. Ako ka nalakot kayo ba? Atong pahuwason ang imong kasuko nga gibati. Unsa man? Kitoy? Pagilo ka? Oh, kana. Amay pa kana. Kana palami pa. Ikaw ka nagpakitoy-kitoy ba sa kuan, Madam Ching? Unya ka na tuslok ikaw sa ako. Bangag sa ilong ba?
Gipangulbaan na mga tagduma ug mga kaalyado karon sa dakong sindikato sa illegal nga drugas. Nagasiguro ko nga nakapatay o ginila ang nagsunod-sunod nga mga panghitabo, Sir Mark. Grabe ang pagkuyanap og balik sa ginadli drugas. Human sa unom ka tuig kapin nga namingaw kini. Hinaot nga nakatampo kita, Misael. Aron mo hinay ang distribution niini. Maapektaran gyud ang ilang mga negosyo sa ginadiling drugas. Sigurado sa bakuniana o gipangulbaan na sila karon ang mga kagaw. Dali ko mayimong masayop. Si Misael ang nagpailang eskwadro. Mao ba, Boss Major? O kana, boy bangag. Siya gyud ang eskwadro. Tungod sa talagsaong abilidad na ini sa paghimo og improvised explosive. Mao ba, naglungot-lungot na kung mupatay niya. Alias, boy bangag. Painumduman talang ka nga dili basta-basta nga killer si Misael. Boss Major, Naglisod ka gani nila ni Bayjam o ni Bay Sarge. Nga na pa kay tulo ka mga kauban. Dalimot ka. kumpiyansa lang. Mao ka tinuod, boss. Pero nakatilaw na kong leksyon. Uwa ara sila sa akong kumingking kung mauna hisgutan ang abilidad. Banyag sa ilong. Sa buhat ipakita og dili sa paggarpar, alias buy bangag. Ayaw og ipakaubos akong katakos og abilidad kay mo patay og tao, Boss Major. Kay mas nakaila ko sa akong kaugalingon. Hoy, alias buy bangag sa ilong. Way sayop sa kong gisulti nga ipakita sa buhat og dili sa paggarpar. Oh, Boss Major Gaspar. Palpak kinaganis pagpatay ni Bay Sarge. Alupig pa ka at tumpay jam. Unya karon. Mo-aksyon ka na ug ribinta na ko. Abi kay tao ka na sa insik nga dragon. Sorry, Boss Major Gaspar. Ayaw ipakita na ko ang imong pagkainkrato. Kay tingaligpukan ko ikaw sa imong alias buy bangag sa ilong. Boss Major Gaspar, wa ko'y plano nga musukol mo kay naglantaw kong dakong utang kabubuton. Kana, naaraman day na. Ayaw kalimot ka ni gasto ko. Aron lang mabuswilto ka sa imong kaso. Itaga kang may laki nga abogado. Nga mao si Attorney Ambrosio Ambot. Dako kayo ako pasalamat ni mo anang bahina, boss. Ulipon na ka. Bisag kapila pa ka mahimong miyembro sa organisasyon sa Markang Dragon. Ulipon ra gyud gihapon ka, alias buy bangag sa ilong. Kalamit na ginutang suklan sa bugirong opisyal. Nagsalig lang ang dako kayo kung utang kabubuto niya. Ayaw yung kuglugit. Kay mga kayo kikunya tam, Major Gaspar. May kinakontak na kita, Boy Sarge. Kumusta na ang traidor nga mga patyo noon? Ayaw kalimot, Major Gaspar. Nasta ka. Patyon mo sa kang Bay Misael. Huwag ko mahadlok sa eskwadro. Wa! Si Bay Misael gudaya ang napailang sa espadron. Oh, siya mo'y akong gidudahan. Apan wa ko mahadlok. Kamu mo'y angay nga mahadlok niya. Kay gibaligya ninyo siya. Aron akong patyon. Pero ang bangag sa ilong. Taas pagyunog swerte. Nagkasabot na may si Bay Jam nga kung makinagbo na mo si Bay Misael. Andam na mong dawaton ang iyang isilot mo. Kay andam kaming mamatay sa iyang mga kamot. Di lang ni mo makagaw. Ayaw kong inan kagaw, ha? Kagaw ka. Kagaw ka, Major Gaspar. Utros ka nga di angay buhion. Udugay din sa kalibutan. Major problem. Kay wakay ayaw din sa katilimban. Makitaan talang ka. Tataron ko yun sa mga palang tibok ni mong kalawasan. Kana kung di ka maunang mapatay ni Bay Misael, Major problem. Mamatay pa unsa siya, Bay Sarge! Sa? Nasang dahil siya, Bay Sarge. Lagi ba jam? Sungog tanog mayo?
Samot ka suko eh. Lagot gigo. Pangandam hinoon. Kay mubiya na ta din sa payang lang konsihal Baruksing. Asa mo tayo balin og tago, Bay Jam? Anto sa kumpayag sa ibabaw. Wa makatultol dito ang Major. Unya, si Bay Misael. Muna ni Ron. Muna diha. Atong dawaton. Kung siyang isilot na to by Sarge. Bay Jam. Nagsabot naman tabahin ana, di ba? Sige, ikaw gun. Timan nilang yun kanunay by Sarge. Matirang matibay. Kung pati yun ta sa atong amigo, kay giluiban man na to siya, atong dawaton. Oh, Bay Jam. Humanon ta kining inyong gisugdan ni Bay Jam, Bay Sarge. Kamunduhan na sad mo'y akong tagaan o pagtagad karong higayon na. Kay putlon ko ang inyong mga sungay nga mituybo na sa kadautan. Bisag asa pa mo magtago, bisag adto pa kamo sa kinasuko kang bahin sa impyerno, pangitaong tagid mo. Ang papayron sa dakong sa nga inyong gihimo nako. Wa si Misael? Nilakaw siya nga wa ko pa na, Miss Alaya. Asa man ko na to siya paingon? Mangita ko na to siya sa iyang duha ka mga hikalang traitor. Unsa? Pero di ba delikado alang niya nga mo kumpiyansa, Miss Glenna? Lisod siyang pungan. Nagid siya kaugalingong desisyon. O nagkasabot yun kaayo ko niya. Kay dili lalim ang iyang gidangatan tungod sa traitor ni ini mga higala. Mas dili ko mapalaka kung kauban pa unta kanya siyang lakaw, Miss Glenna. Wa siya may mutang. Nabalakagit siya. Gusto kaon niya karon sa akong una-una. Nga naa siya hilom nga gusto ni Misael. Mao ka? Dili makalisod ikong maon good, Misael. Maong ang kunon sa nako. Nahigugman ako sa hilom ni. Dinilagi tugikan ang nabatir akong andar sa motorsiklo nga niunong, Bay Jam. Ayaw pagkumpiyansa, kitingan niyo mga tao sa Major. Gusto ka? Kinalang nga dubliho na to atong pagmatngon. Arong di na mahug sa ilang laang, Bay Jam. Kana, alerto jud, di mo kumpiyansa by Sarge. Kay igmat og marunong ang atong kaaway. Oh, Bay Jam. Tao by Sarge! Ops! Nagtiyon ako daan ng akong armas tumong ninyong duha, Bay Jam. Bay Sarge. Bay Misael. Bay Misael. Bisag sa huna-huna lang. Wagin na ako damha nga magkahimo ka mo sa pagbaligya nako ngadto sa mga kabot sa kagaw nga Major Gaspar. Bay Misael. Pasiluwa taon mi, Bay. Pasiluwa mi si Bay Jam. Kibasula na mo among nabuhat nga pagluib ni mo, Bay Misael. Bitaw, Bay. Pasaylo ataw ni si Bay Sarge. Iitsa ka nang gigunitan yung armas. Sige na! Oo, Bay. Yeah. Niya sa mga akong armas, akong iitsa. Uway na to na nga mo pagpangayo na mong pasaylo, Bay. Siluwa taon mi. Aron matagbaw kasi mong kasuko na mo. Pwede ba? Nga kung kinabuhi lang ang ibayad sa mong nahimo ni Musa. Ayaw lang si Bay Sarge kay luoy pod. Wa ko'y pasaylo nga ikahatag sa mga traidor nga mga hikala. Bay Misael. Bay Misael. Managsama ka mong duhang nga mga hudas sa akong kinabuhi. Busa angay ka mong magbayad kay samara nga gipatay ko ninyo. Apan wa ka mong mulampos. Sige. Patiyami si Bay Jam. Bay busa mo agaw, Misael. Mas mayo pang anami matapos sa imong mga kamot. Kaysa mapatay mini major problem. Ayaw. Mas maayo pa.
Ako lang ang patya. Baya mo po sa gaon, Misael. Ayaw lang si Vice Sarge. Ikaw naman tingali ka na nga. Magkapaong sa grabing kasilag ni mong gibati nga linamo. Kung pananglit milampos pa si Major Gaspar siyang tinguha nga pagpatay nako. Unsa magha ang inyong hunahuna? Paigo ba ang mga pulong nga pasaylo? Nga pasaylo ako, ha? May Misael. Naara ni mo kung saon minimo bay. Paigo ba? Bay Jam, bay! Kamu amitapos sa atong panag-ami ko. Kamu og dili ako. Kay igo ko lang gisong balik ninyo ang gibuhat ninyo na ako. Bay, Misael! Bay! Kasabot mo! Ikaw ang miuna na ako tukmod sa kamatayon. Nga alang unta na ako. Sige. Pati ako, bay Misael. Pati ako. Ayaw lang na si Vice Sarge. Ayaw, Bay, Misael! Ayaw, pati si Bay Jam! Pasiluan na lang, Bay! Di na namin musa pa to, Bay! Pasiluan mi, Bay! Bay! Bay Jam! Bay! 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 Patay na si Bay Jam! Huwag di siya makiikya sa imong papanimaos, Bay Misael! Nagbayad ng usa ka huta sa saha na nahimon niya sa eskwadro. Ikaw kiday nagpilang eskwadro, Bay? Ang hitman nga way kaluoy nga mupatay sa mga durugista. Oh! Ako ba, Sarge? Ang Misael nga inyong suot kaayong hikala. Patay na. Inyo lang kipatay si Misael. Apan nabuhi, aron kamo maoy unahon na kugluyong sa lubnganan, mga hudas. Bay, Misael, Bay. Nilaat ko mo'y masuko. Lisod nag mo'y masuko ang usa ka maayo higala nga biktima sa pagluoy, by Sarge. Huwa ka mo'y kalainan ni Judas Iscariote. Ako, ang eskwadro! Bay, Misael, maluoy ka. Yung patya, Bay. Maluoy ka, Bay. Bay, Misael. Bay. Salamat! Binugog namatay na ko, Bay. Binugog. Naigunog ko itong mga butuha, Bay. Bay. Patay ng imong kauban sa paghudas na ako, by Sarge. Kung may mituhop sa kong kasing-kasing o kaisipan ang iyang katapusan niyang mga pung, nga di lang kapatyang. Salamat, Bay, Misael. Daghang salamat, Bay. Pila ang gibayad ni Major Gaspar ninyo? Aron inyo kung dadon na niya, yato higayon na. Pila baligya ninyo na ako. Kuan, Bay, 50,000 mini, Bay Jam. Mga hutas kita mo. Tungod sa kalisod, Bay Misael. Tungod taon sa kabaton. Mga bisan og supak. Napugos na lang mi. Apan, amo na nang gibasulan, Bay. Gibasulan na namo ni Bay Jam. Dili pa ikaw ng punga ngayon yung gibasulan. Kay kinabuhi mo na himong bugti sa iyong sa nga gimo. Ipusang patay lawas sa imong amigo. Nasama ni mo ka-trader. Dili pa ni mo oras. Pero mamatay ka gidihapon sa ako mga kamot. May mong dili pa karon. Paaputa lang. Sir, uwa man ko makaila sa nihamag og namos sila mo, sir. Namo ni Bay Jam. Kaya nagtap-tap ko sila silang mga naong. Unya, sige, salute pa. Nakadagan mo kugod, sir. Unya, nahibilin mo kugod siya. Mong siya mo'y napusilan. Namatay yung tao si Bay Jam. Pila sila katao? Duha sila katao, sir. Puros pag yung mga armado. Coordinate yun ha? Kay nagpadayon ang investigasyon na inimong kaso. Oo, sir. May mura ko niyong kontakon bisang kunsang orasa, sir.
Napatay ko lang usan ako kay higala nga traidor. Pinaghulas na ko, Sir Mark. Duha man ka sila. Giyatagan ko lang chance ang usan nila. Nga mabuhi na. Dili ka ha, nga samara o gyatagan nimo siya og higayon aron makahimo na sa pagtraidor kanimo, Misael. Kung ako'y pagtuo nga ingon ana, Sir. Nakita na ko ang ilang pagbasol o ang ilang pagpangayo o pasaylo. Apan, kinahalangan doon bisan usa lang ora nila ang akong hukman. Hinoon, mas nahibaw og mas nakaila ka kanila kay mga suod manimo silang mga higala. Mamatay ra gyapon siya, Sir. Dili siya gawas nun sako niyang panimahos. Nasugda na gyud ay og gukod sa mga hudas ni mo mga higala. Sakit unta kayong buhaton kay suod lagi na ako higala. Apan kikinahanglan siya kayon. Misael, Usa kanila ako lang unang giangan-angan kay gusto ko nga magkinulsol siya bayo. Sa dili pa nako ipahamtang niya ang laing sumpay sa akong panimahos. ang bahin sa imong panimahos ka, Major Gaspar. Magsilbi na sa bunya ang katumanan sa akong tinguha nga panimahos. Way na usab sa atong nasabutan. Ako ang mohimo alang sa hiniusan nato panimahos. Batok sa kagaw nga Major. Naglungot-lungot na gid unya kung makakita niya nga muting up sa imong pagpusil unya niya. Gusto kong makita ang kagaw nga Major nga muligdas ug wa nay kinabuhi. Magbayad na siya siyang kasalvahis. Mamatay gid unya si Major Gaspar sa mga kamot sa eskwadro. Ipanumpa ko kana. Mamatay gid unya siya sa akong mga kamot. Kagaw siya nga nag-usik-usik sa buhis sa katawan aron isweldo niya. Mao nga dili siya angay nga buhion og dugay. Alia, nagsugod ako sa akong panimahos. Paingon na unya ako sa ako niyang pagpaningil sa kagaw nga Major. Misael, Dili gid unta kini maingon ini. Kuno pala unta ko nila tingwa ang patyon. di anugnan ko ni ikaduhan mo kinabuhi, Misael. Ayaw kahinugol ako kay kriminal ko, Alia. Di na ko maipansyon nga mipatay ka og tao. Mipatay ko kay naitumong. Ug mupatay pagig ko para sa gitinguha na kong panimahos ug alang sab sa kusana. Misael, hikalat ha. Maong gisakitan sab ko ni atong nahitabo ni mo. Isa na kinunta ko nga dili ko mukutlo og kinabuhi sa tao. Dili na. Oh, killer ko. Usa ko kahit man ni atong panahon sa EJK. Apan gusto na kinunta ko nga magbuyong normal. Mahikayon ka pa. Balik og subay sa hustong daan, Misael. Gidawat ko lang akong kapalaran nga ingon gid ko ini. Tatak na sa akong pagkatao ang pagkakriminal. Misael. Ingon na gid ko ini. Nagpakabuhing kriminal. Ug mamatay nga usa ka kriminal. Pasagdan ko lang una sila nga magsulti. Gianugnan gyud si Iha Alia kang Misael. Sir Mark, Oh, Glina? ako na bang ingnon si Miss Alia nga manguli na mo, General? No, ayaw Glina. Atagan taon na og higayon nga magkasulti sila pag-ayo si Misael. Oh, ha? Tuod ay, nasugda na ni Misael ang iyang panimahos. Gani nahukman na niya sa kamatayon ang usa sa duha niya kasuod nga mga higala. Oh, Sir Marta, gisakitan ko lang nga nagsulti sila si Misael ug Miss Alia. May kay nagkunta kagyapon ti ka, aning imong pon. By Sarge. Unsa kining balita, ha? Wala ang suod akong ikala. Patay di sa bayjam, Major Gaspar. Nagsunod ko ining balita, ug may namatikdan ko sa imong mga testimonya ngadto sa mga pulis nga nag-imbestiga. Tanan akong gisulti mo itinuod, Major Gaspar. Ug wa magduwa-duwa ang nag-imbestigar nga imong mga kabaro, Major Gaspar. By Sarge, Kaya nito na kong amigo. butugan ka man o dili. Apan dako gyud ang akong pagtuo nga si Misael nimo. Ang nihamag ninyo aron manimahos. Us, Major. Pasalamat ka. Kay wa kadayon bugtuan ni Misael. Andam sa ko, Major. Kaysadaan man ko. Naaragin niya kung di siya makapasaylo na ko. By Sarge, kuhaon ko ikaw pagbalik. Akong kalimtan ang nahimo ni mong sa balik. Sorry, Major. Pasaylo ako. Pero wa na ko'y pagsalit mo. Kita ta, By Sarge. Isipa na, nagkaaway si Misael. Kaya giisip na kamo niyang kaaway. Gani, gianam-anam na kamo niya sa pagpatay. Muang niyo lang ko naman, Major. Ayaw na sa taon ko. Kilabti kay ni ako rin sa pagbangutan sa naitapo sa akong amigo. Okay.
Huwag ka na problema, Bay Sarge. Salamat, Boss Major. Sige. Ceasefire lang una taron. Apan, una-una pag-ayo ang akong gi-offer. Ya mahimo na tong kalimtan ang tanan. Kana ha, kung mo balik ka og alagad nako. Okay. Ako ka nang naon, Major. Magtinabangay ta, Bay Sarge. Aron makuha si Misael. Patay na yun ang tao nga mo inakapusin ako. Inungdan nga nalandi ko sa ospital, boss. Swerte pa gyud si Bay Sarge. Gagibuhi pa siya sa eskwadro. Gagituhuan kung mao si Misael. Pero alang nako, agay na sa siyang wagtangon. Tingaliun niya og mamahimong sa gaba sumabot, Boss Major. Gagni ko siya nga mubalikan ako. Og kalimtan ang dakong saha nga iyang nahimo. Uy, Boss Major, way kapasailuan ang pagpamatay niya sa imong mga tao. Alias boy bangag sa ilong. Way magbuot na ko kung ako ka nang buhaton. Magani, pero sa gikaingon ko na, boss, kung ako na unta ang pagbuton, mas mayong wagtangon na lang yung tungtawan, ha? Alias boy bangag sa ilong. Kung wapat yan ni Misael katong tawhana, kana nagpasabot lang nga importante kay kininiya. Inaunsa ba? O kay importante man kayo kininiya, mahimong ipaon ko siya. Aron mahubagbalik sa akong mga kamot, ang idlas nga Misael. Naginuntok ka man doon, Misael. May gihuna-una ko. May mong nahibawan? Karong adlaw ang paglubong sa haya sa higala akong hudas. Akong gihukman sa kamatayon. Misael. Kianugdan ko sa among panagkigala. Apat sila, wa mahinugon ako og sa among kasuod. Ang ginganlan og by Sarge, unsay imuhang plano? Palitan ko pa siya. Kung matinud-anon ba siya sa iyang pagbasol o sa iyang pagpangayog pa sa ilo. Kung desidido gud siya nga mamawit sa iyang nahimo nimo, anong dili man nimo siya tagan og higayon? Ambot, gusto ko siyang pasayloon sa hingpit. Pero, ilaw mo sa akong tugan. Kidbumtan ako siya. Misael, nakasabot ko sa imong gipatik. Pagtawra sab siya. Og ulipon sa kasaypanan. Hatagi siya og laing chance. Glina. Nahibaw ko. Nga nabutang ka sa alanganin sa paghukom niya. Nagduha-duha ka. Kay lawom ang dut sa inyong panagikala. Unsa ka na mo ingon problema, ha? Nagkasulti kami ni Atty. Ambrosio Ambot. Ug may bagong kalambuan bahin sa krimen. Gagipasangil kang Misael. Unsa ka na buting magpasabot, ha? Naay bagong update sa gihimong investigasyon ni adtong kamatayon ni Colonel Baluyot. Ug nakahipo sila og ligong mga ebidensya nga ako ang rider nga namusil sa hinampak. Unsa? Naay ni traidor sa akong kaubanahan. Kamoy nagtago sa matuod nga mga CCTV footage. Ug kana mo'y akong ilhon. Ug si kinsa nila. Patay si Gaspal. Piliso. Bangag sa ilong. Dili ko makatugot nga mapriso, Madam Ching. Dili. Maayong balita, Misael. Unsa ka na, Sir Mart? May resulta na sa investigasyon. Kung si kinsa gyud ang nipatay kang Colonel Baluyot, nga una nang gipasangil diha kanimo. Sir Mart? Gipabuksan og balik sa iyang mga tagtungod ang maong kaso tungod sa mga bag-ong ebidensya nga gipresentar sa husgado. Og nakitaan kini og probable cause. Nindot ka na nga kalambuan, sir. O yan, sir, kinsa man ang primary suspect? Mahingang haka kung masayod kaniini. Sir Mart? Misael, ang kagaw nga Major Gaspar, mao di ay ang tinuuray nga mamumuno ni Colonel Baluyot. Sa... Taod-taod yun di ay kang gipasayaw niya sa iyang pahad, Misael. Salpahis. Hayop siya. Wa siya sa magkadautan. Gigamit ka niya. Aron katabunan ang iyang nahimo nga krimen sa maong opisyal. Wa ginamabot sa kung halauna nga siya ang matuod nga kriminal o dili ako. Maayong pagkatrabaho sa mga ebidensya
Maong ikaw mo'y nabilanggo sod yun sa duha ka tuig. Dili gid siya hitupngan siya kadautan. Mas muhunat pa yun unya ka na siya siyang kasalbahis. Kundi na unya siya aktibo sa katungdanan. Kay di man yun ka na siya magpabilanggo. Gusto ka gyud na ng imong pangagpa, Sir Mark. Labing siguro, musandig siya sa sindikato nga mao'y iyang giportihian karon. Mas labing maayo, Sir Mark, kaya ang akong panimahos mo ay mangita unya niya. Misael, Ang akong panimahos, maugi unya mo patay niya. Tabangi ko, Madam Ching. Darling palangga. Galing alangga, Medyo Gaspar. Dili ko magpadako. Dako ka ng insulto sa kong ranggo. Ikaw ka na ba naan na tawas ka na warrant of arrest? Oo, Madam Ching. Nalutsan ko og warrant of arrest. Hala, patay si Gaspar. Tabangi ko. Di na ko kayang dawaton nga babilanggo ko. Oh, ikaw ka na dilitak kapasaktan pa, promise. Ako ka na tabang sa imo, ha? Ako ka na daghan kwarta. Ako ni pinsa sa akong daling palangga ba? Salamat, Madam Ching. Darling palangga. Salamat yung kayo. Ikaw, unsa ka na mo plano, paluna? Niawon ko. Kay siguro kong mapusas tungod kay liable ko sa criminal aspect. Ako ka na bahala, tago sa imo, ha ba? Ako ka na nilipasagan sa ako daling palangga. Ipakuha tang ko din isa kung naimutangan karon. Darling palangga. Delikado masikop ko ila kong isalvage. Kernel ba itong akong napatay? Ikaw ka na ayaw balaka. Ako mismo kuha sa imo na himutangan ba? Sige, magpaabot ko nimo. Paminaw kay isulti ko nimo kung asa ko karon nahimutang. Paminaw. Gidaganan jud ay ni Major Gaspar ang asunto. Miawol siya. Hadlok nga mabilanggo ang kagaw. Kaluoy ni Misael. Siya ang nabilanggo sa gihimo sa ubang tao. Ang Major di ay mao ang kriminal. O siya mo ay napasanginglan. Paninglan yun unya siya sa eskwadro. Musamot nga magdako ang kabangian unya nila ni Misael tungod ning maong kalambuan, Dad. Well, posible. Konektado og dakong sindikato ang Major. Tingali og, ay God, tingali og mamiligro niya si Misael. Ikaw ka na safety ba? Basta na ka sa ako, Apodel. Salamat, Madam Ching. Darling palangga. Pagkatabagha ka. Wa ko panalipdi sa akong mga suod sa PNP. Naggawas yun akong gitagong ebidensya. Nga ako mo inipatay sa gikalagutan akong si Kernel Baluyot. Tagte lang. Ikaw ka na baos lang unya sa ilaha ba, ha? Oo, way sukod sa baos. Kanihitabualon ikaw. Focus Bus Organisasyon. Ikaw ka na dilihangay hadlok. Kaniyaman si ako ba? O ang Malka Dalagon. Madam Ching. Kaos na ikaw kanaos sa kadalagon. Ikaw ka na espesyal pag yun. Sa kasing-kasing sa Madam Ching. Niawol sa serbisyo ang kagaw nga Major Gaspar. Sir Mark, huwag ko magdahom nga sa sinugdanan pa lang di. Kaaway na nako ang kagaw nga Major. Misael. Maudi ay nga wa siya magpakabana niya itong nabilanggo ko. Human ko pasangilingan ni patay ni Kernel Baluyot. Kay iyang maniobra man di ay ang tanan. Aron pagtabon siya ang sa... Tinuod ka na. Pagtiyon ko gid siya. Pangitaon ako siya. Aron hukpan sa kamatayon. Naa sa eskwadro ka ng maong katungod. Aron mao imuhimo sa ingon. Imo ang paghukom unya sa kagaw nga Major. May adlaw ragid unya alang niya. Di man traidor katuntawhan. Busa di yun nimo siya angay nga hatagan og
bisan gamayng pabor. Magmahay gid na siya kun nganong gibinlan pa kunya gamayng kinabuhi. Kay ang gamayng kinabuhi ngayang gipili nako, mao'y motokmod niya sa gikaw taon-ta niyang lubnganan para nako. Ikaw ka na pilmi sa ako, kililan. Ikaw na dili na pwede kumpiyansa sa gawas pa. Daling palang ka. Kabaghak ning kaimtanga. Ako na mahinuin na himong wanted sa balao din eh. Magkalagot ning kinabuya. Ikaw ka na supervise sa mga dalagon din sulod sa organisasyon. Ikaw ka na igo na lang mandal ba? Ha? Okay. Areglado, Madam Cheng. Darling palangga. Ikaw kalon wanted na balaod ba? Ikaw dili na polis. Pero, dinhis sa organisasyon, ibutingog kamahanan, ka na naapawil ba? Kay ka na ikaw na mandal sa mga sakop sa Malkadalagon. Dili di ko angay nga mag-uul. Oh, ikaw ka na nabos sa mga dalagon. Ako krahatag sa imuha katungod ba? Daghan yung kayong salamat, darling palangga na ko, Madam Cheng. Oh, kay ka na ikaw espesyal man sa ako kasing-kasing ba? Mao ikaw ka na mapulahan. Ayun na ba? Iisang imong bukton. Ay, magamot isa. O kayon, kunin. Ang imong ilog. Aw. Uy, sige. Asuman gusto ka manood sa kwarto. Pakitoy-kitoy, tadaling palangga. Tana. Pakitoy-kitoy ka. Dali na daling palangga. Atong sugdan og sayo. Aron dako tagagi. Aw. Usara kini kataog, Lina. Sayo na kining kuhaon. O, Misael. Pangulbaan na ni higayon na ang dakong sindikato sa Markang Dragon. Glenna, do you hear me? Your location, please. Yes, Waisel. Nagsuway na mi karon sa Ragcasa Avenue. Proceeding to the target. Diretso lang. Inikabot sa intersection, liko sawa, to bypass sa traffic na highway. Copy. Gawas mo sa Mancao Boulevard, going to Albores Highway. Thank you, Waisel. Copy. Dali ra kini. Mubalik ra ko dayon. Mas kayo siyang nipain mo sa target. Mangandang kong daan sa akong kaugalingon. Ako, ang eskwadro. Good job. Mission accomplished. Salamat, Waisel. Please, clear the area for possible exit point na mo sa eskwadro. Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Esquadro. Palihagday ko no og subscribe sa ko ang YouTube channel. Nagkang kayon salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.